Pangutana sa tuwang follower. Attorney, sa tuig 2023 lang mi gipapirma og kontrata. Apan sa tuig 2020 o tulo ka tuig nga wa mi kontrata. Mapaningil ba namo ang tulo ka tuig nga way contract? Ang tubag, ang kontrata sa pagpanrabaho giila sa balaod nga consensual. Buot ipasabot sa dihang nagkauyon ang employer o ang empleyado para ang empleyado mo serbisyo ngadto sa employer o ang employer mohatag usab sa tanan nga mga benepisyo ngadto sa trabahante. Kontrata na kana. Bisan verbal nga kasabutan, kontrata kana sa pagpanrabaho. Busa ang tubag sa pagsugod nimo og trabaho, didto magsugod ang imuhang day of employment. Ang contract of employment nagsugod sa dihang gi-hire ikaw sa imuhang employer, although wa mo'y gipirmahan. So pwede nimong mapaningil kadtong tulo ka tuig nga wa mo'y written contract.